Tungod sa sunod-sunod nga pagkasakmit sa dinagko nga balor sa shabu ug ecstasy, gipangutana sa News 5 ang duha ka mga ahensya nga dako untaw gikatampo sa kampanya batok sa pagsulod gawas sa supply sa illegal drugs dinhi sa Sugbo. Ang duha mao ang Bureau of Customs ug ang Cebu Ports Authority. King Perez ug Ginlimi. Base sa ilang datos ng Cebu International Port, way natala ang shipment sa illegal drugs karong tuiga. Apan tulo ka mga pasahero sa barko ang ilang nakihaan o kalapasan sa RA 9165 on Dangerous Drugs Act. Human masakti sa managlahing hikayon nga nagdala kini og illegal drugs sulod sa mga terminal sa barko. Illegal na dinagko. Siguro mga small time users, dealers, usually going to Bohol. Aron dili malutsan mga X-ray machines ug CCTV cameras ang gibutang sa CPA sa mga passenger terminal sa port area. We have existing but it's very limited to radiation detection. Sa buhatan sa Bureau of Customs, si Cebu District Collector Attorney Edward de la Cuesta mingon nga sukad sa iyang paglingkod sa may aging tuig, wa pa siya'y nasayran nga importation sa illegal drugs. Si de la Cuesta nagsugod pag-asumir sa iyang katungdanan ni adtong Enero sa 2012, kuno sa katuig ug unom ka buwan na ang nakalabay. Yung lahat ng vessel na yung lahat ng cargo ng vessel na yon, pinawa 100% examination ko aside from be it under X-ray. Mato ni de la Cuesta kung nadunay kadudahan nga langyaw mohimo dayon ang customs ug profiling niini labi na kung gikan kini sa mga nasod nga nahisama sa China ug Thailand na mo'y giilang mga tinubdan sa illegal drugs. X-ray machines mao'y gamiton sa customs pagsusi sa mga shipment apan bisan pa sa maong ekipo dili makasiguro si de la Cuesta nga way makalusot. Sometimes they are 1 or 2 steps ahead of the law enforcement, di ba? Or kung minsan, I hate to admit it, meron silang kausap or what do you call this? May kausap silang tiga-agency. King Perez, News 5. Diin gikan ang illegal drugs nga moabot sa Sugbo, among gipangutana ang National Bureau of Investigation. Dennis Tanok, Ginlimi. Giawhag sa National Bureau of Investigation ang tanang sektor sa Katilingban nga magbinantayon sa nagkagrabing kaso sa pagpayuhot og illegal nga drogas dinhi sa nasod. Subay kini sa sunod-sunod nga operasyon nga gihimo sa maong ahensya aron mapakgang ang maong kalihukan. Tungod niini, tuyong nibisita sa NBI 7 si NBI Deputy Director for Regional Operation Services, Attorney Virgilio Mendez, aron suportahan ang mga gihimong operasyon sa NBI Region 7. Matod ni Mendez nga ang local market sa pagpamaligya og drogas inanay nang gikumpetensyahan sa mga langyaw sama sa Nigerian national nga si James Oyane. Giingong mas barato ang shabu nga gikan sa gawa sa nasod kung ikumpara sa gihimo dinhi sa Pilipinas. Siguro totoo yung reports na nabawasan o na-minimize or na-reduce ang existence of shabu lang in the Philippines, but ito naman ang pumapasok, foreigners. There is now a change in this field. Dati ang Pilipinas was only a transshipment point. Now this is already a drop-off point. So this is everybody's concern and very alarming. Giingong dili lang ang Pilipinas ang nahimong drop-off point. Gani ubay-ubay sab nga mga nasod sa Asya. Apan mas daling makalusot dinhi sa Pilipinas kay matod pa, mas luag ang seguridad dinhi kumpara sa laing nasod. Naghinaot ang NBI nga mas mapalambo pa ang seguridad sa mga tugpahanan. And bago nila dinala ito, yun pala, meron silang mga study dyan ginawa kung saan yung mga areas na medyo very less ang security. Now, if you will notice this prohibited drugs in our presence, hindi siguro ito nakikita sa X-ray. Because sa Manila, maraming dumadaan ito sa airport na hindi nakikita doon sa X-ray. And this can only be detected with the use of sleeping dogs. Kasi magaling ito, maganda pagkakuan ito pagkalagay doon sa mga luggages. Matod sab sa NBI nga dunay dakong sindikato nga nagpaluyo sa mga langyaw nga sagad madakpan ug makuhaan og illegal nga drogas apan dili lang usa ni nila ibutyag. Now, this is already a wake-up call for everybody, especially our
our law enforcement brothers in the airport sa pier na dapat medyo magiging buwan sila eh. There should be an improvement in our inspection. Dennis Tanok, News 5. Usa ka giila nga drug user gipadakop sa iyang uyuan nga pulis. Dihang nasikop sa kapulisan sud sa usa ka hotel, kuyog niini ang duha ka mga minor de edad kinsa milaya sa ilang panimalay. Jinky Barrios ug Ginlimi. Bisan og paryente ra apan wa magpanuko kining usa ka pulis sa pagunay og dakop og papreso siyang pag-umangkon kinsa matud padugay ng tigamitan og illegal nga droga. Si PO2 Stephen Rusiana sa Talamban Police Station miingon nga napuno na siya sa kabadlungon siyang pag-umangkon nga si Edgar Ricardo Minyoza Jr. 28 anyos. Si Minyoza nakuhan kaganiha og drug paraphernalia sud sa giabangan ini nga kwarto sa usa ka hotel sa Dan Juana Osmeña. Kuyog ang duha ka minor de edad niya nga pag-umangkon. I mean, ang kanyang mga minor, wala niya magsikin. Nibisita lang dito niya. So, nato sa ginikanan o dito na, ang mga minor, tuan niya. So, pag ato nag-jogging, gusto rin nakuha ng mga minor, nakita niya mga bigisan dito niya. Nood lang ang iyang mama, gusto lagi nga mahilom niya siya kay unay na magulis siya siyang ginikanan niya. Ako na may mahasol kay igagaw ba na ko yung mama, bisa pag umangko na ko siya, maliway po ko siyang mama. Kaya iya namang una yun. Giingong ang mga batanon milaya sa ilang balay ug midangop kaniya busa gidala niya kini sa hotel aron dunay matulgan. Apan siya mimakak nga nagsuyop sila sud sa kwarto ug miingon nga dugay na siyang mibiya sa mong bisyo. Oh, idugan sa akong bisyo ko sa una. Narehabilisal ko. Ang kungkuha na. Kapag nagpuruwa mo kung pakabutan ng bungkag naman kutanan yun. Oo. Jinky Barrio, News 5. Sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandaue, mikabat na og duol sa 200 ka mga tawo ang nadakpan nga nalambigit sa gidili nga drogas. Usa niini usa ka langyaw. Aniyang report ni King Perez. Ang hepe sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch nga si Senior Inspector Rogelio Pineda nagkanayon nga kinahanglan pa nila i-assess ang ilang kampanya batok sa illegal nga droga sa dakbayan kung malampuson ang kapulisan sa unang semestre karong tuiga. 94 ang mga dinakpan sa syudad sa Lapu-Lapu nga nalambigit sa illegal nga drogas gikan sa Enero hangtod Hunyo karong tuiga. Walay langyaw sa mga dinakpan matod ni Pineda kinsa miingon nga gikinahanglan nila ang dugang impormasyon aron matumbok ang mga langyaw og turista nga tiggamitan og drogas. Hindi nato mag-deny na mga reports nga naay tiggamitan o ginadili nga droga, but so far karing foreign nationals nga nagapamaligya og ginadili nga droga diri sa atong dakbayan sa Lapu-Lapu, wala pa tayo na wala pa tayo yung lisod dakon ug na tayo maayong information gyud natay maayong informant and mapamatud-an nato nga mapamatud-an nato through test buy ang ilang operation, so we can automatically launch good information. Samtang sa dakbayan sa Mandaue natala sa Intelligence Branch sa kapulisan nga adunay 83 ka mga dinakpan tungod sa illegal nga drogas sukad Enero hangtod Hunyo ning tuiga. Mato ni Senior Inspector Philip Silva, OIC City Intelligence Branch Chief nga wala miminos ang kaso sa paggamit og droga sa dakbayan. Tungod sa economic boom sa Mandaue City, naapoy mga na ay influx sa tao nga nangabot diri tapos nag-take advantage po ning mga drug pushers o nahimong prolific business ning drogas. Gani kapin sa 18 ka gramos ang nasakmit sa ilang kapulisan sa Mandaue nga nagkantidad og dulan 100,000 pesos. Sulod sa unang ka bulan ning tuiga, usara ka langyaw ang nadakpan nila nga tiggamit og drogas. Hangyo ni Silva sa katawhan nga mutabang sa pagpahibaw sa mga tiggamitan og mamaligyaay og drogas, malangyaw o mandawihanon man kini. Sa Mumbai sir, maglisod tani sir kung dili po mo operate ang community. King Perez, News 5. Usa ka batan-on gipusil sa duha ka lalaking luwan ug motorsiklo sa Salvador Extension, Barangay Labangon. Samad pinusulan sa walang bahin sa putol ang naangko ni Michael Bargati. Matud sa biktima, naglakaw kinigikan sa iskina Labangon padung sa Salvador Extension dihang duha ka lalaking nagmotorsiklo ang kalit mihuno ug sa walay igong hinungdan mipusil kaniya. Mitugan ang biktima nga aduna kini giapilan nga grupo kaniadto apan mibiya na kini.
Gikatingala usab sa biktima kung nganong gipusil kini tungod kay wala man siya gikalalis o bakha kontra. Ang mga nakakita sa mong nahitabo nagkanayon nga mibalik pa ang suspect apan maayo na lang kay dinhang gamay iskina nakatago ang biktima. Tanan nga mga bars duol sa mga eskwelahan ipatawag sa Liquor Licensing Commission sa Dakbayan sa Subo. Buot pahinumduman sa komisyon ang mga nagdumala sa mga bar sa mga ordinansa sa Dakbayan sa Subo nga nag-regulate sa pagbaligya sa ilumnonon nga makahubog. Andrea Patanya, Sugin Limi. Padayong gipatawag sa Liquor Licensing Commission ang mga tag-iya sa nagkalain-laing resto bar sa syudad sa Subo nga nahimutang sud sa 100 meters gikan sa mga eskwelahan. Matud sa chairman niini nga si Monsignor Achilles Dakay, una na nilang napatawag si Mary G. Flores ang tag-iya sa Knockbox kinsa nakapalit sa kontrobersyal nga Quirks Bar. Matud ni Dakay si Flores mipasalig kanila nga di na mo serve og ilim nung makahubog ngadto sa mga menor de edad. Samtang naabtan sa News 5 nga gipatawag si Mansueto Avila ang amahan sa tag-iya sa resto bar nga Mr. J nga nahimutang tapadra sa law building sa University of San Carlos main campus. Matud ni Avila, tig-serve gyud sila og ilim nung makahubog apan sa mga customers ra nga above 21 years old. Apan gitug-an niini nga adunay higayon nga mailad sila sa mga customers ug mapugusab sa mga customers nga moinsistir gyud nga servan og bino. Halimbawa, magkaining uban di man mutugan. So, unyog ato kung saan silang sitahon maayo mo. Naamsay mo ingon, violation man na inyo sa among constitutional right. Muana gani, makigarido. You know, they are student. Some of them knows the law, no? Bisan sa mga pangatarungan ni Avila, gipahibaw ni Dakay nga kinahanglan silang musubay sa liquor ordinance. Tugutan na nila kining mobaligya apan di mo serve og bino. Tugtan sila nga makabaligya og ilimnong makahubog sugod sa alas 10 sa gabi ug ngadto lamang sa mga customers nga dili mga minors. Tubag ni Avila, andam silang mutuman sa mando sa komisyon apan it must be all tanan yun nga nasud sa radios sa existing ordinance. Gitugan ni Avila nga maapektuhan gyud ilang negosyo kung di na sila pabaligyaon og bino ug mas maayong manira na lang sila. Mo voluntary gali mig sira. Yes, because no more business nga kana among mga tao, kana among mga permit. Dili na necessary nga ipasirhan ba? Aron dili mo ban ma-under sa ordinance. Ato po layo. Yanong anak mo dyan dool sa 100 meter radius. Gitumbok ni Avila nga kung pasirad ang gyud tanang resto bars nga duol sa mga tunghaan, ang panudlanan rasab sa syudad ang maapektuhan. Apan mato ni Dakay, mas angayang tagaan og prioridad ang public welfare. Makabankrupt na sa syudad kanang buwan. Ang syudad ana dili og sirha na implement. Ang financial coffer nato sa syudad nato di na tagani. Amot lang, I don't know kay dili man ko sa city. Dako kay nagtabang sa mga program sa city government. Sunod semana tawgon sa komisyon ang uban pang resto bar sa syudad nga duol sa mga eskwelahan. Isugyot sab nila nga moagi sa komisyon tanang mga negosyante nga buot mukuha og business permit. Andrea Patenya, News 5.